Welcome to Sinulog, UAE 2014! Apit senyor kanatong tanan, labi na diri sa United Arab Emirates. Amo karon giselebrar ang ikaduhang tuig nga sinulog sa UAE with one beat, one dance, one vision. Og naa kami mga 5 ka grupo nga magpasundayag sa ilang mga nagkadaiyang sayaw. Og aduna pud kami mga 11 ka festival queens karong adlaw. Among giawhag ang mga Sugbuanon diri sa United Arab Emirates aron iselebrar ang pista ni Senyor Santo Niño. Last year, it was a very successful event. So nakasabot na sagming nga amo na sambalikon ang event sa Sinulog every year na dinhi sa UAE. Sinulog is been a part of our tradition, especially in Cebu. This is the first Sinulog DBC sa Dubai, Drum and Bugle Corps.